sa kaawi. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Alexa. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. The winner takes it all. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kaning sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Alexa. Gamay na lang atong pauputon. O baka humanay kita sa itong pagtuon. Oh, Alexa. O humana na. Mangita na kong nindot ka trabaho. O baka magtukod kong negosyo. Aron makatigom ta. Para sa itong pagpakasal. Adrian. Alexa. Congratulations na to, babe! Congrats na to, babe! Babe, nanon ko'y trabaho. O nindot silang offer na ko. Yes! Congratulations, babe! Oh, thank you. Oo niya, ikaw, kumusta man? Sige gapog pangitag trabaho. Kailan naka-email sa akong gisan sa nagkalain-laing kompanya. Pero hangtod karon, wa pa magay ni reply bisag usa. Sige lang, babe. Naaral lagi na. Ayaw pa pagkuha sa paglaong. Ang starting pay na mo din is 18,000 per month. If okay ka, then pwede na ka makasugod ayon sa Monday. Sure, ma'am. I'll accept it. All right. Sounds good. Ako na lang gidawat, uy. Kaysa magkuwat pa ko. Okay na mukha mo. Wa man sa ko lang choice, diba? Sige na lang. Actually, lowball rate kayo ang rate, babe. Pero, sige na lang. Mauna na mo ang stepping stone ni mo. Mauna lang sa bitaw na akong giyon na, babe. Babe, sorry. Di ko magkuha ni mo ron, kay... Ay, namitapok-tapok after nig-out na mo. Di ba na ka? Disudpot gun, bubalibad ko. Basin nila inon niya sabot nila. Bago babay ko dari. Okay ra, babe. Why problema? Mag-commute ra ko pa uli. Salamat, babe. Amping. Ikaw, pod. Babe, happy anniversary na to. Babe, pwede mag-post celebration lang una ta? Ha? Nga naman? Birthday mo ko ni Trisha. Trisha? Oo, kauban ako. Nakatando ang good ko. Tanang kauban sa mong department, iyang ginvite. Mao ba? Sige, babe. Pwede na mag-post celebration na lang ta. Huy, kadako na pagkausaban anang Adrian. Dili na singon anak sa una. Basin og, nabaguhan lang siya, day. Ay na, delikado na kung mabaguhan siya, day. Kay basi gasta ka. Malimtan na niya kay nanasad siya bago. Day.
na, nga kun ako pa ikaw. Ayusan pala biig luag ng uyab nimo, uy. Basin bayag, maparehas ka sa uban nga ikaw mo'y nag-build niya, pero ang ending, laing babay ang mupahimos. Day, True man sad. Hello? Ikaw ka, permi mo inaa para ni Adrian sa panahon nga struggle kaayo siya. Dako ka contribution kung asa man siya karon, no? Sukad nga nag-eskwela pa ta, daghan ang witness nga ikaw mo itigbuhat sa iyang assignments, sa iyang projects. O kung maproblema siya sa kwarta atong panahon, na, permi kang naa para musulbad, ana. Hangtod ka rin sa pagpang-apply og trabaho, ikaw pa man gani mo naghimo sa iyang resume. Og take note, dili lang kay nakausa ni mo buhata, ha? Kapilasan ni mo gi-revise yung resume para lang matagad sis mga kompanya nga iyang gi-applyan. Hangtod nga nadawat kit sis trabaho. pero ako magkwentaan na ba? Wa lagi. Pero dapat, iyasa na mo una. Una siya naghimog binuang. Day, ni judge na ka. Wa mabinuang si Adrian na ako. Who knows? Day. Babe, late na sad ka. Sorry, babe, ha? Sa traffic mood. Manglood na gid ko nimo. Kung dili ka makatunga sa tong sabot, permi pug kang late. Sulti hiragot ko tinuod. Doon na ba tayo problema? Oh, Alexa. Mahal pa bakit ko nimo? Alexa. Ang dinood. Gusto na kong undangon tanan eh. Ano sa'yo undangon? Kini. Nga to relasyon. Doon na ako'y nagustuhan nga laing babae. Unsa? O kinsa man? Si Trisha ba? Alexa. Siya ba? Sorry. Adrian, dugay na kayo ta. Nakailan na ta sa usag-usa. Imo na ko ibaylos babae nga bag-ulan ni mo na ila-ila. Alexa. Adrian, sakit kayo ni para na ako. Please. Tayo ni buhatan ako. Maluoy ka. Alexa, gibuhat ko ni tungod kay naluoy ko ni mo. Di ko gusto nga magpadayo yung tao niya. Wala ko gibati para ni mo. Nga naman. Ha? Nasa ba ko napitan na sa'yo? Why sayop ni mo, Alexa? Ni anak ko. Na-fall out of love lang ko ni mo. Adrian. Daan pagid lagi ko? Wag ko masipyat. Sakit kayo ni para na ako. Sakit kayo ni. Bagka siya gnaong day, uy. Abi kini asinso naman siya, mangita na siya glain. Day. Uy, day, ayaw ko sikay mong luha atong tawhana, uy. Daghan paglalaki. Makakita ra kag mas labaw pa niya. Day. Alexa. Coffee? Joshua. Permi na lang ko ni budad coffee ay. Siyempre, wala may masugo, di ba? Can I invite you na mag-dinner? Ha? No rush. Just tell me, when is the best time for you? Go! Single man ka. O niya, single po si Joshua. Day. Day, dugay na nga naka-move on si Adrian ni mo. Time na po para imo kaugalingon na sa limong una-unaon. Thank you, Alexa. Nisugot na gyud kang magpangaon ako sa gawas. Thank you, sad, sa invitation, Joshua. Sige na, pag-order na kay tingali gigutom ka na. Akong treat. O niya, kumusta naman mo ni Joshua, Day? Okay naman, Day. Wa pagyapon ni mo siya sugta? Pila naman nakabuhan nga ng uyab ni mo, di ba? Hala, no? Ayaw ko giingna nga wa pagyapon ka makamove on sa imong ex. Day. Abi ni mo, Day, sa ako biyang tanaw, no? Tarong si Joshua, og tinud-an na iyang gibati diha ni mo. Kung mawa man gani siya ni mo, magmahay kit ka. Day. Kinsa na?
Si Adrian. Unsa naman sa kuno ituyo ang tawhanan nimo? Tubagon anak nako. Wa na, magpadana sa kanang tawhana. Bahala ka, uy. Tiguang na bitaw ka. Hello? Alexa. Adrian, please. Sorry. Please. Sorry kay nagagusti ka. Gimingaw lang ko nimo. Unsay tuyo nimo? Ngano nakikita ka nako karon? Alexa, sorry. Pasaylo ako sa kung nabuhat nimo. Adrian, kung pasaylo lang, dugay na ti ka na pasaylo. Tinuod? Pero dili na mahitabo nga makigbalik pa ko nimo. Alexa, please. Pasaylo ako. Magsugod ang balik sa uno. Isaan ako. Di nagiti ka pasakitan pa. Grabe akong pagmahay nga. Mas gipilin ako stress siya. Iyara di kong gigamit. Giprongartahan ako niya. Unya kay wanam ko'y mahatag. Mao itong gibuwagan ko niya. Napuno ko sa utang tungod niya. Grabe siya ka materialistic na pagkatao. Alexa. Sakto ra gyud ay nga nakikita ako nimo balik. Para makaamgo ko sa kong kaugalingon. Kung unsa day kaway ayo akong gihigugma sa una sa pila ka tuig. Alexa. Abi kay wa naman kay gamit para ni Trisha. Mao nga hinasad ka nako. Klaro na alang ang tanan ako, Adrian. Nakagusto ka lang nako atong panahon na tungod kay maggamit pa man ko nimo. Pero kato ni asenso na ka, og wa na ko nimo kinahanglan. Dali ra kay ko nimong gibaylos lain. Og mausan na karon. Abi wa na makigamit ni Trisha. Mubalik na sad ka nako. Para unsa? Para gamito na sad ko nimo? Alexa. Mo na ning last na to panakita. Unta. Dili na ko nimo samukon pa. I don't wanna talk about things we caused, and that's what you've done too. Oh, nasakitan ko pag-una. Nothing more to Akong gi-question akong kaugalingon kung unsay naa sa laing babae nga wa na ako. Pero na-realize na ko, dili ako may nawad-an kung dili siya. Karon, mas gihatagan na akong dili ang akong kaugalingon. Ug mas takat-on kung mahalo ng akong kaugalingon. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Alexa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipanghayo awit nga nag-ulohan, The Winner Takes It All. Ang buong kaagi gibahato na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasi ko kidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpanig. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Nora, 30 anyos, minyo ug may usa ka anak na karon. Niamang puyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron inyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hubanak kaon. Kadali pa ya. Klaro kayo kang nagdalis imuhang duwa, day. Magduwa na ko, ma.
Alano, nganong ni amang kita din sa luyo sa inyo, oy. Katakan ko nuno sa punso din day. Matuod di ay kaana. Oo, kay ingan man sila, naagit ko na nagpuyo diha. Sure, oy. So, ayan na to, ubong kagbi. Ha? Ay, oy! Tuo man kaana, oy. Hala, Nora! Patay ka, Noy! Mo lagi bungkag to! Oh, wa man lagi nagpuyo. Ingon ka, naa. Hala ka to! Masuko kanina sila ni mo to! Tuo man ka, oy. Storya raman good na good. Bala ka, oy! Muli na ko sa amoy! Kidaman ka, oy! Ma! Didaman ka gabi eh. Tungod na nas imong kasipat. Ma! Nak, hapit na biya ka mo daga, ha? Minus-minusin na ng imong kasipat, oy. Oh, ma. Ma, si Erwin di ay akong uyab. Ay, salamat in town kay nagkakita na gyud tadong. Win, ang akong mama. Nice to meet you, tita. Nice to meet you, Sam. Dali. Dito din his kusina kay gilutuan ta kaglami ang pagkaon. Salamat, tita. Kay ko gubaya. Ay, kaikog diya. Ay, kung ikog kabaya. Ay, Norma. Ma. Sige na. Ang dami na nagplatos, Erwin. Oh, ma. Ha? Magpakasal na ta? Oh, taod-taod naman sa ta. Kaya rin tikang buhiyon. May trabaho naman ko. Okay, sige. Onya, kanus amang kamamahay sa amo. Saray, mabdos na ka. O, lagi dong. Kumaw! Daddy na day ko! Yes! Tara siya! Siya mo'y nagupal sa tumbay! Silutan siya! Silutan siya! Uy, kunin niyo! Ayaw! Ayaw! Erwin! Pila na katuig ang nakalabay pero gipadamgo ko og balik sa mga duwinde nga silutan ko. Pero kay lagi di mangyud ko hilig og tuo-tuo, maong gibaliwa ra nako. Pero usahay dili malikayan nga makonsensya ko sa akong gibuhat sa dihang 8 years old pa ko. Kay tingali tuod naagi mga nagpuyoan ng gitawag nga nuno sa punso. Unya, day, gamay na lang atong pabuton. Ug mga anak may gid ka. maugid dong. Maayo yung untag eh. Kanang normal delivery lang ka day. Maayo unta dong. Kasakit sa akong tiyan. Manganak naman tingali ko. Dong! Dong Erwin! Dong! Day? Dong! Oh, naroon ka? Dong, sakit na kaya akong tiyan. Manganak na tingali ko. Mau ba? Kung mau, dadon na hindi ka sa ospital. Kagwapo sa atong anak dong. Healthy kaayo siya pa na buyag. Mau gyud day. Liwat kina ako. Buyag. Kagoy amahan. Dong, tanawar ako na panit sa atong anak.
Naay mga panit ba nga, pipila kabahin, murag dali ra mapaksit. Mura mo nag-rashes ang bata, day. Dong, ato siya doon sa ospital. Ma'am, sir, lahi ang panit sa inyong anak. Mura kini og panit sa alibangbang. Labihan ka humok. Kunya, sayon rang madaot. Doon na siya kondisyon nga gitawag og epidermolysis bullosa o gitawag nato og butterfly skin. Unsa, Dok? Wa ni tambal, pero natay lifetime care para ini. Dok. Murag nahugno ang among kalibutan sa akong bana atong higayuna. Karon, 7 years old na siya. Og sakit para namo isip iyang ginikanan nga kasagarang tao, likayan siya. Kay basin ko matakdan sa iyang panit. Ang akong mga pangutana mao kining musunod o ng pangutana. Nganong naamay epidermolysis bullosa o gitawag nato og butterfly skin ang akong anak? Asa man niya nakuha? Nga wa man may history sa among pamilya aning klasiha sa sakit. Hereditary ba ni? Ikaduhang pangutana, wa na ba gid mitambal ning sakita o kinahanglan banig operahan? Unsaon man namo pag-atiman sa iyang panit kada adlaw? Doon na ba'y mga ointment nga dili daling makasamad sa iyang panit? Ikatulo nga pangutana, unsa man nga mga pagkaon o nutrisyon ang makatabang nga lig-on og nutrisyon, kay usahay maglisod man siya og tuon god. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa ba ang mga komplikasyon nga anging bantayan? Pwede ba may nga makaanak nga dili parehas niya og kahimtang o posible pod nga maparehas niya kung makaanak mi og balik? Dili sad ka ni tungod sa akong pagguba sa nuno sa punso kaniadto og mao ni ilang silot nako. Asa man mi makapangayo og tabang ani og suporta. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Norma. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga kong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o direba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga any job worth doing is worth doing well. Kung ano man lang kay himuon nga sa kabutang, himuan na lang to the best of your ability. Di kay 80% lang imong ibuhos nga inunta kahibaw. 100% kay imo naman lang ginang gibuhat. Example lang para maintindihan ko ninyo. Maglimpyo ka. Ala nga, dito lang ba? Diligod-ingog kuan gyud kayo. Malimpyo ka, limpyohon na lang gyud maayo. Mahimo, kanan gyud. Gamitag cleansing powder, whatever. Limpyo gyud siya. Di kay 70% taglimpyuhan. Ang uban, malimpyohe. Nana ba? So, any job worth doing is worth doing well. Alright? So, ang atong magtatampo ko ng lawa, si Nora, 30 years old, married, ni usa ka anak, taga Cebu City, no? Ayun din pagpaminaw diha na mga taga Cebu City, no? Musta naman diay mga taga Sambagdos, no? Mga taga Pulang Batu. Akong suking tigpaminaw diha si Jojo Labilla diha sa Pulang Batu ba nang inyo, Jo? Og si Doc Roy Labilla, no? Ako di silang nahimamat diha nag-attend mig birthday party. Dr. Arcio Omar diha sa Talamban, no? Dr. Edwin Mingito. Dr.
Iman Trosyo, mayong pagpaminaw, ha? Ug ingon ni si Dr. Marian Dinopol, kami ni Robert Ren, permiming maminaw ninyo. Permiming maminaw. Kaya pa gito permiming maminaw. Kung usay mo ko, di na ko makainomdom sa kadaga, no? Si mga taga Lantawan, San Fernando, no? Mga Alcosiba family. Okay? Mayong pagpaminaw. O mga Huros family diya sa pinamungahan. Pero meron ba ning magigig chat si Rose nako? Glicerio Galolo diya. Thank you very much. Imo si chat nako og si Porfirio Lim, no? Kini si Glicerio taga Cagayan man ninyo, sir, og si Porfirio Lim taga Inabanga. Musta si Bots og si Panti Alisna diya sa Inabanga, Bohol. Unang pangutanan ni Nora, nganong naa may epidermolysis? Lamlaom ni siya nga inunta terminolohiya sa medicine, no? Epidermolysis bullosa o gitawag ni nato og butterfly skin. Ang akong anak, na ako na siya ni anak, asa man ni makuha nga wala man may history sa among pamilya aning klasiha sa sakit. Kanang hereditary ba kuno ni? So ato lang ning paningkamutan og hisgot ini, no? Kutubra po sa akong may balaan, Nor, ug unsa ni siyang sakita, no? So sumasa akong naibalaan kining epidermolysis bullosa or butterfly skin, dili ni siya kasagaran, rare ni siya, may pagka-genetic ni siya, meaning it runs in the family, no? So na ni siya murag blisters or sores diha sa naong, no? Butterfly, murag butterfly. So mo na siyang gitawag og butterfly lesion, no? So, maka-expect nga parihan ni siya sa uban nga mga lesions, mga dermag yung mga eksperto niya ni Nor, no? Mamao ni siya psoriasis, eczema, intertrigo, magkakos og skin friction, ma-worsen kung naay init or moisture dang dapita. So, kato mga tao nga under stress permi or anxious, maka-add-on ni siya sa posibilidad aning epidermolysis bullosa or butterfly skin. So, balik ko na ko, may pagka-genetic, meaning it runs in the family. Pero very rare na siya, katong nabasahan ako, usara na siya, kakaso sa pila to ka, libo, mga 50,000. Mga 50,000 ka bata, murag na usa, nga magkasakit o gingon na ani. Wala ni siya tambal, ang iyang tambal, murag symptomatic lang, na, o katol re, tagaag para katol, o medyo sakit, tagaag para sakit. So, maura na siya, no? But as the child will grow older, maurag mo-remit na siya, meaning maarang-arang rapod, hopefully, no? With proper nutrition. Sunod nga pangutana, wala na ba ni tambal ning sakita? Ako nagingon, why tambal? Ang tambal ani symptomatic, meaning, kung sa'y gibati, maura po na tambalon. Kinahanglan ba ni operasyon? Not quite, no? It's not advisable nga kay medyo di magini siya prehag ka ng mga mass or tumor nga kinahanglan gi-excise, no? So balik ko na ko, mga dermag, mga expert na may. Unsaon man ni pag-atiman sa iyang panit kada adlaw, avoid heat and moisture para di mo worsen ang iyang kondisyon. Doon na ba'y mga ointment nga dili daling mas makasamad sa iyang panit, mga moisturizers, no? Na mga daghantag maapalit sa butika, skin moisturizers, no? Lotion na diha mga kuan para nga pura dog magtambal kag mga atopic dermatitis, so kana eczema nga ang iya dry unya katol unya mamula-mula butangan nimo nag-moisturizer marang-arang baya. Mo na ako ikasulti si kaduhan nimong pangatara, ikatulo nga pangutana, unsa man nga mga pagkaon o nutrisyon ang makatabang lig-on og nutrisyon? Kay usahay maglisod man siya og tulon gyud, no? So mga easily digestible food na lang, no? Fruits, vegetables, hypoallergenic nga mga pagkaon. Kay kung allergy siya, the more it can add on to the problem, no? So kinahanglan na siya mo inom og mga antihistaminic din ay kung magkuan ako mo naunaan kani mga cetirizine, no? Or mga kung makatol pero wala as needed lang. Pero balik ko nako, skin moisturizer makatabang ni siya para dili siya inunta uga, no? Dili uga ang panit niya, maka-listen pod siya sa discomfort. Okay? Sunod nga pangutana, unsa ba ang mga komplikasyon nga angayang bantayan? Pwede ba may makaanak nga dili parihas niya o kahimtang o sili ba pod nga maparihan niya ang
maanak na mo og balik. Sa ako nagingon, rare ni siya nga kondisyon, 1 in every 50,000 nga babies. So dako akong pagtuo nga kung manganak mo laing baby, dako ang tsansa nga normal na siya, no? With proper prenatal care sa inyong ubigay ni doctor, no? Dili sad kaha ni tungod sa akong pagguba sa nuno sa punso, pagguba sa nuno sa punso kaniadto ug mao nila ilay silot nako. Di putingali, no? Asa man mi makapangayo og tambal ani og suporta. Ako nang giingon, this is a derma problem, no? Cebu City ramang kanor, no? Naatay derma or skin clinic das Mabolo. Naay dahay mga interns, naay mga consultants, naamang gani bayro noon, pero di po gyud sama sa private, no? So di mo ngadto mo sa skin clinic sa Mabolo, pakita lang ni kay expert ang mga dermatologist ni ani. Kung medyo naamoy budget, mo recommend ko ni Dr. Boyser dia sa Belles Hospital, no? Kad siya man to'y nagtambal sa akong allergy sa kamot, no? Tambalan mo to ni Juliet de la Piña og dahon sa saging nya, naarang-arang ra magkadali. Balik man. Anyway, thank you dai Ma'am Juliet ha sa imong pagbutang og dahon sa saging sa akong kamot nga ang hubag ng ngatol. Pero ako adto ko ni Dr. Boyser dahil mga tambal gyud painom nako narang-arang ko nya ako minumduman naagi na siya ipahid nga makahumok sa imong panit, no? Dili maka dry up, skin moisturizer. Alright, so kasabot ka sa akong speaker nimo Nor o dinhi sa Cebu City o ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini akong suliran. Thank you very much sa makanunayon niyong pagpaminaw sa tong programa. Taas katag rating din sa Sugbo, no? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak arman. Daghang salamat o maayong